sa maayong signal, no? Sa maayong panahon. Salamat sa Ginoo. O moigsoon ang buhing pulong sa Dios nga atong pagahisgutan karon anaa sa Galacia kapitulo 1 versikulo 6 paingon sa 9 mga igsoon. I-plaster lang yung mga igsoon una na una kita giya sa balang espiritu magampo kita. Labing gamahan nga Dios among amahan, dalaygon ka sa among mga kinabuhi Ginoo. Salamat sa imong pag-uban, salamat sa imong usog, salamat sa imong gahom, salamat sa kadasig nga imong gihatag sa matag usa. Ug nini kagabion, Lord, andamang kami, timuha Ginoo nga ang among mga pangunahuna, Lord, makapokus, uban ni kami sa balang espiritu. Lord, andama Ginoo nga masalod gyud namo ang imong mga mensahe nining kagabion karon Ginoo. Lord, gamita lamang ako nga imong instrumento Ginoo. Tabangi kami nga walay makababag sa among pagpaminaw sa imong buhing pulong ni kagabion. Ang matag usa ka namo, Lord, mamuhat ka sa tabang sa imong balang espiritu Ginoo. Among isalig kanimo ang kinatibuk-an nga magadumahala ka sa tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. O amen. Okay mga igsoon, ang Galacia 1:6 paingon sa 9 giingon dinhi, nahibulong ako nga sa kalit lamang mibiya kamo kaniya nga nagtawag kaninyo. Pinaagi sa grasya ni Kristo ug midawat kamo sa laing maayong balita. Apan ang tinuod mao nga walay laing maayong balita. Apan gisulti ko kini kaninyo. Apan gisulti ko kini kay may mga tawo man nga nagsamo kaninyo ug naninguha sa pagtuis sa maayong balita ni Kristo. Apan bisan og kami o usa ka anghel nga gikan sa langit ang magwali kaninyo ug maayong balita nga lahi sa among giwali, mahimo unta siyang tinunglo. Sa gisultin na namo ug karon sublion ko pag-ingon. Kun may magwali kaninyo ug maayong balita nga lahi sa inyong nadawat, matinunglo siya. So mga igsoon, sa Bisaya nga Bible, ang original nga ilang gititle niini, ang bugtong maayong balita, no? Apan sa akong pagtuon mao ni ang akong gititle, no? Di ra pud kay siya layo. Ang bugtong matuod nga maayong balita. Sa Bisaya nga Bible, ang ilang gititle ang bugtong maayong balita. Dinhi ang bugtong matuod nga maayong balita. Sa ang una nga punto ni sa atong kahisgutan mga igsoon, kaning makapahibulong ang kalit nga pagbiya. Ano kaha muni na-mention ni naadto niagi sa wali ni Pastor Sid nga ang Galacia ano sila backslide, no? Kay makapahibulong ang kalit nga pagbiya. Ngano kaha, no? Ang pagdahom ni Pablo, no, taas kayo, no? Kay nahikurat, no, siya sa kalit nga pagbiya nila, no? Siguro yatong panahon nga pag-anha ni Pablo, init kayo ang ilang pagdawat sa mensahe, no? Dasig kayo. Dayagig kayo ang ilang kalipay, kauhaw, no? Ug gidahom gid ni Pablo, no? Kay siya sigurado sa iyang gisangyo nga mo ang gospel buhi ang pulong sa Dios nga ilang nadawat, sulid nga kamatuoran ng ilang nadawat ug kadto nga gospel nga maayong balita nga naghatag og kasiguruhan ug kaluwasan. Paglaom nga buhi ug dili matarog, no? Ug makahatag kalamdagan ug kausaban sa mga tawo, magkabuhi spiritual, no? Spiritual alive sila tungod niadtong dala ni Pablo nga maayong balita. Apan ngano nga kalit lamang sila ni lahi, no? Ni biya, no? Kanaa naman sila sa insakto. Nana sila sa insakto nga gisubay apan sila kalit ni biya ug midawat sa maayong balita ngano kaha ay basin, no? Walay naka minister nila padayon, no? Wala sila na matuto, no? Siguro nasangyawan pero wala madugay. Bali na sa laing lugar si Pablo muna nga nadala sila.
or basin convincing kaayo ang nag-share, no? Sa di mao nga gospel, no? Madanihon kaayo, maayo kay mo palusot, no? Tanang anggulo sa pangutana, no? Tanang tinguha sa pagtuis, logic, pilosopo, no? Maayo kay mo tubag-tubag bisag asa dadon, no? Bisan ang misteryo nga dili nila matugkad, himuan nila rason, tugkaron nila sa tawhanon nga sugdanan, no? Sama kang Jesus, no? Na siya nahimong tao, Dios man ka siya, anong giuhaw siya, no? Anong kinahanglan ba sa mamatay, no? Kay gusto nila nga dili gid na mao ang kaluwasan, ang ila gyud buhat gyud, no? Pagsunod sa ilang pagsulod sa mga didto sa mga Hudyo, ilang mga tulumanon, sundon, no? Muna ang gusto ipasabot ni Pablo kanila, no? Niining iyang pag-anha sa Galacia, yung pagsulat sa Galacia. So, kaya ang kaluwasan daw nila kulang ra kung kanang maayong balita, no? Kulang ra. Makunik nato na sa kuan nga atong sa Santiago nga patay ang pagtuo kung dili ubanan sa buhat, no? Pagtuo plus buhat gyud sigaran. Excuse me. Ang uban karon kadaghanan sa tuwa naanay apila na niyang pagtuo, buhat, bunyag, pagpasakop ka sa ila, makasulod gawas sa ilang simbahan, sa ilang gigamit ang mga verse nga si Ginoong Hesus ang gipasabot, dili ang simbahan, no? Dili ang building, no? Dili ang fellowship center, dili ang iyong religion, no? Ang uban dugangan og fasting gid ang kaluwasan. Ang uban pod sangyaw, evangelize mo ginay makaluwas. So sa kasimana, 3 times ka magsangyaw. So, good works. Giving, ang uban pod giving, no? Daghan kayo ilang giad, no? Nga murag mayong balita, murag good news pero dili mao, no? Ang gisabod ni Pablo nga binhi, no? Ang sakto nga binhi giagaw sa kaaway ug naglisod og pagtubo gani ang uban ni nadani nila, nalipat na haylo, nailad, no? Siguro basin po natagbo ilang panginahanglan dito, di ba? Na mga offer, no? So nalimta nila nga ang gospel nga dala ni Pablo natagbo ang labaw nilang gikinahanglan. Gibaylo nila sa butang temporal kung mao man galing na nga nadala sila kay natagbo ilang mga panginahanglan dito, no? Or wala pag yun sila nahayagan, no? Ang ilang pagdawat pagpakaroning nun lang dili kinasing-kasing, no? Kay mo man ang sa Roma Gis, no ibigis nga tuuhan, gidawat nimo sa kinasing-kasing, maluwas ka, no? Mahawas ka, mahayagan ka, no? Ma-alive ang imong spiritual nga dead. Amo ni atong mensahe karon mga igsoon, no? Makaingon ta nga balik-balik naman ang kaluwasan kung ano magana sa kuha na mao man gid ang giingan sa New Testament, ang kaluwasan mo gid halos, ang gospel mo gid halos ang ginabalik-balik sa ato pa bugat gid kay dako gid kay ni, no? Kay mangunsa man ang daghan na kang doktrina na hibalan pero pag abot sa kaluwasan dili mao. So wala gyapon mga igsoon kay ang kaluwasan ang gospel salvation mao man ang unang moabli, no? Tamis na kay ng uban nga mga pulong sa Ginoo pag maablihan ka nga tuuhan nato sa kinasing-kasing ang Ginoong Hesus nga mao ang Ginoong manluwas spiritual alive, no? Diha na mutamis ang pulong sa Dios pero kung wala pa dito ka sa mga solid kay nga mga verse, no? Pero si Jesus nga pulong wala ni madawatas, walay pagtubo, walay spiritual nga kalamdagan o spiritually dead paghihapon ang tao kung wala pa natumbok sa iyang kasing-kasing una-una ang grasya pagtuo ngadto lang gyud kang Ginoong Hesus, no? Wala mga igsoon, no? Nalipat, no? No, ako mismo mga igsoon, kita mismo, no? Nahibulong nakasinati ta sa mga kauban dinhi taud na nato nakauban, no? Simba, no? Gitagaan ang mga posisyon sa simbahan, no? Ug kalit lang, no? Nawala na nagparamdam, no? Makaingon ta abi na to grabe pila ka tuig, no? Atong uban-uban makaingon ta nga grabe siguro siya raw wala siya na-convince, siya raw wala siya nadutli, no?
Una mga igsoon, kung wala gayoy kinasing-kasing nga paggrasya, no? Kung walay grasya, kinasing-kasing nga pagtuo, pagsunod sa Dios, dili gid na magresulta, no? Sa intimate, no? Tinuod nga kaluwasan, no? Ang uban niyawa nangawala na sa simbahan, kauban nato ang uban mas ni worse na hinuon ang ilang kinaaya, no? Sila nga nasangyawan sa gospel, duha ang pwede man mahitabo ana, no? Mahatag ang kagawasan, kaluwasan, malamdagan, pero ang wala nagtuon sa gospel, no? Nga gisangyawan, magsamot ka worse, kangit-ngit ang kinabuhi. Naman na sa sumpay sa John 3:16, diya makita na to, kung imong tiwasong basa, ang wala mo dawat ni Ginoong Hesus gisilutan na, samot kangit-ngit ang ilang kinabuhi, na wala gyud napasagda na gyud imbes kay nanay timaw nga kahayag kinay nagsangyaw apan ilang gibaliwala ang kahayag. Sa muna mga igsoon nga kanunay kining nag-awhag nato, no? Na kinahanglan kita mo involved ng mga sa mga pagtuon sa Biblia, no? Kanang importante na atong Bible school matag Domingo, no? Kan magin kayo kay buntag sayo, pero disiplina gyud mga igsoon, nga ampo ta sa Ginoo, no? Nga maka-involve ta, maka-apil ta kung asa ta unsa sa gender, sa edad, no? Asa ta mo involve sa women, sa men, sa youth, no? Kinahanglan ta niana mga igsoon kay dili na to mo na dili pagkumpiyansa nga mo na pag-amping aron dili ta maagaw sa mga pagtulon-an nga dili mao, no? Pag nahimo tudlo nga atong medyo kuan gid siya grabe ka pasipala, no? Kay iyang gitudlo nga kuan kuno nga ang ato kunong ang sugo kuno sa Ginoo nga higugmaon ang yawa, no? Kay ingon kuno ang Ginoo nga ang inyong kaaway nga mao ang yawa, nagagulog, di ba? Ang inyong kaaway nga mao ang yawa, nya dito sa unahan na po nagkutlo po siya nga love your enemy. So kinsa may inyong enemy ang yawa, so higugma ang yawa. So niana mga mahitabo no na bago karon nga iyang ingon nga ang Ginoong Hesus ngani nagtudlo og pamakak ang Dios. So grabe iyang pagpasipala, no? Kay walay insakto nga lamdag, no? Wala spiritually dead, no? Sa ang pagtugkad sa espirituhanong mga butang kung tao spiritually dead, buta, blind, no? Una nga kita may nampingon diha sa pag-appeal, pag-involve in prayer meeting, no? Anti kayo, no? Kay mo man kini panahon nga mga tagtabang sa Ginoo. Dili lang sa prayer meeting, dili lang sa atong uh, tapok, tigom, limbahon, kundi sa atong personal sa mga igsoon, no? Kaya ang nahiusa kang Kristo unsa gani siya bago na siyang binuhat. Nanay changes, no? Unay ni Pastor Sid sa iyang mga wali nga nanay uh, kausaban na ay diferensya, no? Na diferensya kung naay mangumusta kuno, naay mangumusta, kumusta? Dili ko mutubag og mura gyapon, no? Kundi salamat sa Ginoo naay tingos bawan, naay improvement, no? Sin dili siya sinless, kung imo kunong diretsohon itong nagkagamay ang sala, no? Dili ingon nga wa lagi sala, no? Kay sinless. Pero kung sinless nagkagamay ang sala sa no mga igsoon ang nahiusa kang Kristo bag-ong binuhat, bago ang mga tinguha labi na to know more about God. So muna mga igsoon nga ang bugtong maayong balita, no? Nakapahibulong kang Pablo, anong gikalit mo sila nga naa naman sila sa matuod, bugtong matuod nga may balita. No? Kaya ang gidahom, no? Ni Pablo, wala, dili mao. O, ang iya nakita, sila kalit nga mibiya, no? Ug ang gospel mga igsoon, kung kulang ang sangkap, dili gayud ka na epektibo. Kulang ang sangkap or dili mao. Kaya mga mini, nagsupak man sa pagtulungan ni Pablo.
nagtudlo sila nga espirituhanong kaluwasan ug ang hustong kadugtungan sa Dios dili lamang pagtuo kang Kristo kundi pagpasakop usab sa ilang tinuhuan sa mga Dios ug pagbuhat sa mga tulumanon. So, pareha gyapon sa atong aplikasyon, pagpasakop sa ubang relihiyon, sulod sa ilang relihiyon, pagbuhat pod sa mga tulumanon nila. Example ni Pablo niini kanang pagpatuli, kinahanglan patuli pud ka pero sa ato ang pagpatuli kuno na siya proper hygiene, no? Di wala na siya kinambigitan sa ato ang espiritual, no? O kana pong pagtamod sa mga balaang adlaw, gusto na nila isaksak sa mga dili Hudyo, no? Nga kinahanglan maapilo ninyo ni. Okay man ang gospel dala ni Pablo pero apil ni siya. Tataw og klaro nga gipadayag sa Biblia nga usa lamang ang tinuod nga mensahe sa espirituhanong kaluwasan. Dili siya nga usa sa mga gospel. Kani siya nag-una lang siya sa mga gospel sa ato pa naisunod, no? Or moingon kani mas bugat ni siya sa tanang gospel, no? Kun dili mga igsoon sulo lang yun ang maayong balita may tungod sa kaluwasan nga mo'y gipadayag sa Dios ngadto kang Pablo. So muna mga igsoon, ang tinuod nga walay laing maayong balita. Apan gisulti ko kini kay may mga tao man nga nagsamo kaninyo. Ningon sa verse 7, no? Ug naninguha sa pagtuis sa maayong balita ni Kristo. Si Kristo nagtugyan siyang gulingon tungod sa ato mga sala aron pagluwas kanato gikan sa pagkalautan nining panahon na sumala sa kabuton sa atong Dios. Tama. So mo na ang gospel, no? Si Kristo nagluwas, siya ang nagtugyan sa iyang kagalingon. Muna ang maayong balita, unang dala sa unod sa maayong balita. Mas ipaklaro pa gid sa unang Korinto 15, no? Mga igsoon, panumduman ko kamo sa maayong balita ang giwalay ko kaninyo. Gidawat ko ninyo kini o gibarugan ninyo ang inyong pagtuo. Mao kini ang maayong balita, ang mensahe nga akong giwalay kaninyo, maluwas kamo pinaagi niini sa maayong balita kon magpabilin kamo niini nga malig-on gawas kung tapaw lamang ang inyong pagtuo. Tudlo kaninyo ang akong nadawat nga may nungdanon kayo kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala sumala sa nisulat sa kasulatan. Gilubong siya og sa katulo ka adlaw na gibanaw sumala sa naisulat sa kasulatan. So, gi-remind ta kanunay nga atong i-evangelize, no? Ipalabas ang maayong balita, no? Nadawat nato kay gipadayag man kini, no? Na mga igsoon mo na gipadayag kini ang Pablo o karon na atong nadungog, no? Yan ni Pablo wala ni nadawat nako sa tao kundi sa Dios, no? Siya ang nagpadayag, si Kristo mismo, no? Kay gi-question mo pud ang otoridad kung siya iyang dala di man mao nga gospel kay di man na siya kauban sa mga apostoles, ha? Nga uban-uban ni Ginoong Hesus. So muna iyang giklaro nga wala ni dili ni gikan sa ila kundi gipadayag ni mismo ni Ginoong Hesus. So na mga igsoon, walay bisan unsang nilalang nga makapausab sa gospel nga gihatag sa Dios bisan pa anghel, di ba? Gisigutan bisan pa kami nga nag-share sa inyo pagbalik na mo lahi na mong i-share. Bisan pa anghel, bisan pa ang balaan kay tan-awon nga tawo, bisan tong tawo nga para sa imo kapanlimbawt ka kung balhibo sa iyang kabalaan, no? Ayang presensya bisan sa iyang tingog kung manlimbawt, grabe gini siya kuan. Pero usab na gani lahi na gani iyang i-share nga gospel. May igsoon walay pwede muhulit sa gospel bisan pag unsa nga pagtulon-an, pagtuo. Una-una sa tao bisan pag ipadamgo na siya ang espiritu, bisag unsa pa yang tradisyon, kung wala na masubay sa Biblia, dili gayud na kabahin sa mensahe. Kung isagulan gani ang mensahe, kasi Ginoong Hesus ang kaluwasan, pinaaggrasya tungod sa pagtuo. Kung sagulan gani gamay, tuis na kana mga igsoon. So, gamay rag ligas na. Masagulan na gali, dili mao. Murag kuan lang, murag ikutid lang, pero dili ay mao. No? Matinunglo, mapahamtangan og silot sa kalaglagan labi na sa eternal. Munang angay gayud na ika-trigger sa atoa, no? Kailangan paglaban nato o mubarog ta sa atong gituohan. Sama ni Ginoong Hesus na iya yung wa gid siya pagpanuko, no? Pagbadlong sa mga Parisiyo, no? Mga tigpakarining nun. Di babagan ninyo mga tao sa pagsulod sa langit nga kamo mismo dili makasulod, no? Yung si Juan, naaya po yung mention si Juan, no?
na naay mga magtutudlo nga makakon wala sila motuo nga si Jesucristo nagpakatao. Si Judas no, naagya po'y sulat si Judas nga ingon niya mga minahal mga higala lagi paningkamutan ko pagsulat kaninyo mahitungod sa kaluwasan nga nagsama natong naangkon. Apan gibati ko nga kinahanglan magsulat ako dayon aron sa pagagawad kaninyo sa pagpadayon sa paglaban sa pagtuo no. Sa nga makausaw alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan kay may pipila ka daotang mga tawo nga mihilong pagtipon kaninyo kuyaw kay no. Lisod kay nimo ilhod kung kinsa ni sila. Pero diha na dayon sa ilang pag-share, sa ilang pagpanulti o sa ilang pagkinabuhi no. Ituis nila taas kini siya mga kung basahon pa nato sa Judas no. Sugod sa uno, mahimo o tres. Padulong sa 14 padulong sa 19 mga igsoon. Makita nato diha nga gipakigbatukan, giauhag ni Juan ani Judas ang mga katawo. Muna angay natong paglaban, pagpakita kini sa paghigugma o pagpanalipod sa kamatuoran ni Kristo. No? Isugo kita nga panalipdan ang atong pagtuo. Kaya ang pulong sa Dios buhi giya kining gilamdagan. Hila lang gisayon-sayon og tues no. Ang giantusan ni Ginoong Hesus, grabe ang kasakit pag-antos nga inagian. Sayon-sayonon nagtuis nga igsuon ang atong ang kaluwasan nara sa atong kagulingon kita. So ato pa rival na nato. Savior na ta, savior of ourselves no. Imbis kay Jesus ang savior, karibal na ta sa maluluwas. So, pero mga igsoon bisan pa man no, ipaglaban nato atong pagtuo no. Magmalumog gihapon kita sa mga tawo nga misupak no. Ikaduhang Timoteo 2:25 malumos siya kun magmaymay sa mga misupak kaniya. Tingali hatagan niya sila. Hatagan sila sa Dios og higayon sa paghinulsol aron masayod sa kamatuoran. Mo malumog gihapon, makalmahon pero magpalayo no dili ingon nga makigsabayan sa ila, mujam sa ila no. Kunay bando pud sa Roma 16:17 nang magbantay maglikay kanila na dili po ingon nga kay dili kastahanon imong sakop sa imong pamilya likayan nimo sila kung dili naa kanila pero ipadan-an ang kahayag ha? Pero kung mubuhat na sila og dili maayo dili pud nga makigsabayan. So kaduhang Korinto 6:17 bulagi o paglain gikan kanila ayaw kamo paghikap sa ugaw ug dawaton kamo. So muna mga igsoon sa atong panapos mga igsoon una ang bugtong matuod lumayong balita mao ra gyud ang gipadayag ni Ginoong Hesus, ang gibuhat ni Ginoong Hesus dito sa krus. Na muna i-celebrate karon sunod semana sa kalibutan, no? Di man ta mosunod nila, dili ora man ta maghisgot panahon sa Semana Santa kun dili sa panahon sa atong mga sharing na agyud malakpitan nato ang gibuhat ni Ginoong Hesus dito sa krus. Gani ginadumdum nato kanunay sa panahon sa komunyon matag bulan. Muna mga igsoon, ang bugtong matuod maayong balita mao ra gyud ang ipadayag ni Kristo Jesus ang gibuhat sa krus. Kung dili mao o kulang ang sangkap dili kana epektibo alang sa kaluwasan. Walay bisan unsang nilalang nga makapausab sa gospel nga gihatag sa Dios. Amen mga igsoon. Amen. Salamat sa Ginoo magampo kita. Labing gamahal nga Dios among amahan dalaygon ka sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa paglabas sa imong dakong gugma sa imong kamaayo kini Lord mao kini ang mensahe sulat ni Pablo ngadto sa Galacia kay imo man siyang gisugo gipadayag man imo kaniya nga kailangan siya moadto didto aron Lord mapasidan-an ang mga katawhan nga kalit ni biya sa ilang pagtuo sa ilang nadawat nga matuod o nga maayong balita Ginoo. Lord sa amo sad nga kinabuhi Lord imo Ginoo nga padayon kami nga magmalig-on sa among pagtuo Lord padayon kami involved sa mga buluhaton may tungod sa pagtuon sa imong pulong paglambo Lord aron mailap pagid ka na maglawom o labi na gyud Lord nga hatagan gyud namo pagtagad ang among debosyon matag adlaw
pagahin ng panahon sa pag-ampo kanimo sa tanan namong mga lakaw, Ginoo. Salamat kay ingon ka man sa imong pulong nga, Lord, nga among buhaton, Lord, nga, magmainampuon kami, kanunay namo kang kabahin sa among hunahon, ikaw magagiya sa matag adlaw namo nga mga buhaton, Ginoo. Dalaygon ka, O Dios, sa tanan, imo ang Ginoo nga dili kini makawang sa among mga kinabuhi, wala kay labyan kanamo, Ginoo. Panalanginanan nimo kami pinaagi sa pulong nga among nadungog gikan. Dalaygon ka sa tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o Amen.